what's up mga guys? Welcome back to my YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, ikaw ay mag-subscribe na and click the side bell para ma-notify ka sa mga susunod kong mga video. Balag Bisaya nga title og may kahumpalag utang usa ka biduhat. Ang iyong kauban karon nga si Lolo Kikoy. Lolo Kikoy Kiko. Kini si Lolo Kikoy Kiko ang muhatag niyo og Balag Bisaya. Mga higala ni anak punta sa tutuluban doon sa mabugdaw ug mingaw na kagabiwan sama sa usa ka ugmang maluibon uban sa pagtulog sa panahon o paghunhoy sa mga hangin nga naghatag ka na kong kapigaw sa gugmang napasagdan. Kung may gahong palagunta ang usa ka binuhat sa pagtakda sa maong orasan, ibuhat daon pahulay ko sa mga sakit na akong nahiaguman. Kung may gahong palagunta ko sa pagtapla sa orasan para bisan sa pipila ka ba oras makapahulay ang maluha o sipon sa pag-agas niini. Gani ang langit niduyog sa akong kasakit. Gusto na akong mapahulay sa mga kasakit na unta magmalipayon. Gusto na unta kumuhulong sa pagbako apan mao naman siguro ni ang nakasulat sa aking kapalaran. Kung may bahong palagunta ko ang usa ka binuhat sa pagdikta sa nakasulat sa kapalaran, dugay na unta na akong isuwat sa kapalaran na kitang duha unta magbalipayon. Kung ang usa ka binuhat adunay kalipay o kasakit, kung ang adlaw adunay pagsilang o pagsalop, pero ako kung ba diha kanibon tili gayud batapos. Mamamatay na lang siguro ang mga tao babaw sa kalibutan, pero ako magpabiling buhi alang kanino. Kaya lang salamat kanimo kanito sa itong mga viewers mga guys daw. Ay kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel kaya ina kapag kita mga balang armuhaton kaupat kini si Lolo Kiko Kikoy.